Mayong adlaw mga kabukid. So sa karon nga video nato. So mga harvest na po taog kining sitarya and then transplanting. So since nga daghan na kaya ato ang tanom, ato na pod i katag dinhi sa ato ang na-prepare nga area na pod. So before dito magpadayon mga kabukid, alang sa mga nangita og sitarya dinha, particularly Davao City or Mindanao, no, nabutang ko og link sa baba sa ato ang video karon. Ibutan ako dinha ang ato ang Facebook para direkta mo maka mensahe sa to kung kinsa tong gusto mo order. So actually kini atong sitarya is medyo guwang-guwang na sila, no, kita nato nga naa na sila yung mga bulak. So nakanindot lang aning tanuma mga kabukid tungod kay bisan pa og tiguang na sila, guwang na, pero ting humuka sa dahon, humuking dahon, and then perting kusuga daw mga on ang rabbit ani og kini mga kanding. So kini nga sitarya mo ni ato ang gitanom last, kung wa ko nasayo mga June siguro nato ni natanom. So mo ni ang ato ang tanom karon. So mo ni ato ang tamna na pod. Dili na po nato ikatag. Alang po sa mga nangutana kung pila nga ato ang presyo, no? So good news mga kabukid, medyo barato ang ato ang baligya sa ato ang sitarya grass. Atong minimum order is 3 kilos. Wala tang kakita og kining ginagmay labi na kung ipadala sa layo tungod kay alkansi pud ta. Tungod kay medyo layo pamanggod ang LBC branch, no, dinhi sa ato ang himutangan diri sa ato ang bukid. So ang atong ginakiter is tag 3 kilos and above ang ato ang ginakiter mga kabukid. So usbo nato ang ato ang presyo is naghatag lang taog tag 200 ang kilo. So bisan pag search niyo sa Facebook, search niyo sa kanang mga tanan nga baligya og kining sitarya grass, mahal ang ilang baligya per kilo. So ang ato 750 ang ato ang package, 3 ka kilo, i-free na nato ang shipping ana. So siguro naay mga kabukid nato nga nakabalo nga ang uban nga baligya medyo mahal gyud. So mao nang good sa ato mga kabukid. So kung kinsa tong gusto mo order sa ato no, pinduti lang ta, no, magbakaan ta, ihatag ta kanang medyo barato sa inyo para pod makatabang, no, sa ato ang mga kaubanan mga kabukid nga makatipid og kini mga pagkaon sa ato mga hayop. So usbo nato sa karon nga panahon, kailangan kita og kini mga alternative nga mga pagkaon tungod kay kung mag-focus bugod ta sa feeds, no, labi na sa ato ang mga rabbit, sa ato ang mga kanting dina, baka pating mahalag yun. So panahon na para mangita po tayong mga pamaagi, alternative mga pagkaon para sa ato ang mga hayop na dili po masakripisyo ang quality. So okay mga kabukid, sugod ta sa ato ang gimuhaton karon, mao ang pag-harvest and then pag transplant na po sa ato ang sitarya grass. So hinaot ko sa inyong suporta mga kabukid, ayaw kalimti nga i-subscribe ang ato ang channel, i-like o i-share pod kung mahimo kini ato ang video karon. So daghang salamat sa inyong suporta. Shout out sa mga kabukid nato nga walay puas nga suporta sa ato ang gamay nga channel. So iko kumana nga video aron pod makatabang sa pagtubo ning ato ang gamay nga channel mga kabukid.
nato ipag-ibot ang starya mga kabukid. So ato nang hinduan karon atong pamutlo na ning dahon. And then pamutlo nato itong mga tag-as nga mga gamot. Then bago nato i-transfer. So medyo trabahoso po siya tungod kay dapat nga mga buhaton para nindot ang iyang pagtubo. Walay mortality nga may tabo mga kabukid. So kining si Tarya manggod medyo sensitive siya pag abot sa kanang pagtanom nato. Tungod kay una-una is dapat matanom nimo siya ditso, no? Nga medyo buhi pang iyang mga gamot. Okay. So ayan mga kabukid, ready na to ang planting materials. So pil na to murag kulangan pa ni. So ay problema kay daghan pa matag mga similya pa din ha. So pasiunang similya para atong katag din sa ato ang giandam na pod nga luna area para maparaghan pa nato ato ang Starya grass.